Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa kaninyo. Mga hinigugma ko mga igsoon ni Kristo sa atong pagsaulog nining misa ning adlaw nga Domingo, atong padayon nga iampo ang kalinaw sa kalibutan ug ang kahumanan sa mga giyera ug kagubot sa lain-laing mga lugar. Ato usab nga dalhon ngadto sa Ginoo ang atong mga pagampo alang sa atong mga minahal sa kinabuhi, alang sa atong mga kabataan nga unta sila malamdagan kanunay sa ilahang pagsunod sa panigingnan ni Kristo matag adlaw. Atong iampo ang atong mga birthday celebrants, labi na ang atong isong pari nga si Father G. Camacho, ang atong mga higala sila si Jefferson Berad, Rita Humamoy ug Sandy Alerta. Atong iampo ang kayuhan sa panglawas sa atong mga kaigsuonan nga nagmasakiton ug nagmaluyahon, labi na atong mga igsuon nga naa sa mga balay tambalanan, ang atong mga igsuon nga adunay mga sakit, kanser ug uban pa. Atong special na ito nga iampo ang kahimsog ni Ate Baby Besas, usab ang atong mga minahal sa si Jacinta Crescenza Cipriano Nesitas Narcisa Mario Umilicia, apil usab ang atong higala nga si Roel. Atong iampo ang mga kalag sa purgatorio, ilabi na ang mga kalag sa atong mga igsuong mga kaparian ug mga kaobispuhan, alang sa kalag usab ni Antonio. Ug atong iampo ang kalampusan sa gihimo nga Synod of Bishops dito sa Roma, alang sa kayuhan sa ato ang simbahan. Andamo na to karon ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Ginoo pinaagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron niya kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga magagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan magagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, diya sa imong pagkaluoy ug pagpasaylo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma, ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nga nasa kinabuhing tunhay nga imong gisaad, ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Moingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel, dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyong mga paagi mo'y dili matarong? Kung ang usa katawong matarong mobiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kung ang usa katawong dautan mobiya usab sa iyang pagkadautan ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya. Tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala, maluwas gayud siya. Ang pulong sa Ginoo.
Hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. O Ginoo, ipahibalo kanako ang imong mga dalan. Tudloi ako sa imong mga agianan. Tultuli ako diha sa imong kamatuoran ug tudloi ako kay ikaw ang Dios nga akong manluluwas. Hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Hinumdumi nga ang imong kaluoy o Ginoo ug ang imong kaayo sukad pa sa karaan. Ang mga sala sa akong kabatan-on ug ang akong mga kahuyang ayaw hinumdumi. Sa imong kaluoy hinumdumi ako tungod sa imong kaayo o Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo. Sa ingon ini iyang gitudluan ang makasasala sa dalan. Iyang gitultulan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Hinumdumi ang iyang mong kaluoy o Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Nagapalig-on ba kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo? Gilipay ba kamo sa iyang gugma? May pakighiusa ba kamo sa Espiritu? May gugma ba kamo o kaluoy sa usag-usa? Kung mao kana, awhagon ko kamo nga lipayon ako ninyo sa hingpit pinaagi sa pagbaton sa samang katuyuan ug unahuna ug sa samang gugma. Ayaw kamong pagbuhat bisag unsa gumikan sa hinakog nga tuyo o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Hinunua, pagpaubos kamo sa wala gayoy paghuna-huna nga kamo mas maayo kaysa uban. Pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakaayuhan. Angayng batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. Ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga tuas sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta. Sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo, ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa punuang mga pari ug sa mga kadagkuan sa lungsod. Karon, unsa may inyong hunahuna? Dihay tao nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan, "Dong, pagtrabaho karong adlaw didto sa parasan." Siya mitubag, "Dili ko mo trabaho." Apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya, ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya, "Oo, muadto ako," mitubag siya. Apan wala siya muadto. Kinsa maning duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan.
sila mitubag ang magulang. Unya si Jesus miingon, sultihan ko kamo nga ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babay mag-una pa kaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi ug wala kamo mutuo kaniya. Apan ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babay mituo kaniya. Bisan gani kamo sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni mutuo kaniya. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Mga igsoon, ning Dominguhan na dungog nato ang mubo, simple, apan makahuluganon kaayo nga sambingay ni Kristo. May tungod sa duha ka anak nga gisugo sa amahan pagadto sa parasan aron mo trabaho. Ang magulang midumili og una apan nakonsensya og miadto ra sa parasan aron mo trabaho. Ang manghod misugot sa sugo sa amahan. Ni oo apan wala di ay moadto sa parasan ug walay gihimo. Mga igsoon, ang mga Bible commentators, mga Bible scholars, nagpasabot nato nga gigamit ni Kristo kining maong sambingay aron sa paghatag og leksyon nga bililhon ngadto sa mga pangulo sa mga Hudiyo niadtong iyang panahon. Ang magulang sa maong sambingay nagpasabot sa mga kubrador sa buhis ug ubang mga makasasala apil ang mga daotang babae nga nagpuyo o kinabuhi nga supak sa kabubuton sa Dios. Apan sa dihang gitawag sila nga magbag-o ni Juan, giusab nila ang dagan sa ilang kinabuhi ug misugod sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang manghod nga mioo nagpasabot sa mga pangulo sa mga Hudiyo diha sa ilahang kinabuhi mura sila misugot sa kabubuton sa Dios apan wala di ay sila mutunong sa sugo sa Ginoo o sa kabubuton sa Dios diha sa ilahang kinabuhi. Mga igsoon, kini nga maong sambingay nindot usab nga hagit para sa matag usa kanato. Asa man ta nahisama sa magulang ba nga mibalibad unya na konsensya og mioo? O sama ba kita sa manghod nga murag mitunong apan wala di ay gihimo? Sa pagkatinuod lang, kining duha ka kinaiya mga igsuon anaa sa matag usa kanato. Adunay mga higayon nga midumili ta sa pagsunod sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Adunay mga higayon nga wala ta mutunong sa mga pamaagi sa Dios. Adunay mga panahon nga ang iyang kasuguan wala nato sunda. Apan nakonsensya ta. O sa mga higayon nga nakonsensya ta, mihukom ta nga magbag-o, magbasol ug musugod sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Sa samang paagi, aduna say mga higayon nga murag misaad sa Ginoo nga musunod na niya, nga magtaro na sa atong kinabuhi, nga dili na ta manikas, nga dili na ta mamintaha, nga magbag-o na ta sa atong kinahiya, nga mahimo na ta manggihatagon. Apan tungod sa atong pagkatawhanon, wala makatuman ni ini diha sa atong pagkinabuhi uban sa lain natong mga kaigsuonan. Mga igsuon, tinuod kining duha kinaiya naa nato. Apan dili ta angay mamili ani ug asa ani duha ang atong sundon. Kining maong sambingay naghagit yun nato nga mahimong matinud-anon sa Dios. Dili lang sa pulong kundi diha sa ato ang binuhatan. Importante kaayo nga matag adlaw. Maningkamot jud ta nga maminaw sa Ginoo ug musunod sa iyahang kabubuton sa atong kinabuhi matag karon ug unya. Dili importante nga usahay mapakyas ta no kay tawhanon ra man gyud ta
Ang importante nga, human makaamgo sa atong kapakyasan, muhukom ta nga magbag-o o musugod og bag-ong sinugdanan aron sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Manindog kita karon og atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon ang paghukom sa mga buhi ug mga minatay, ug ang iyang gingarian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa paggabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Daigon ka, Ginoo, Dios sa kagahuman, sa imong kayo, angay kang pasalamatan. Buyog ang katawhan, amo mga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Kasamo halad ko, kalinaw mo, kalipay ko, ulo mo, sundon ko. Mga igsuon pagampo kamo atong sakripisyo dawaton sa Dios nga magagahom sa nga tanan. Duwaton na ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyong mga apo. Alang sa pagdahay kong paghimayan sa iyong ngalan. Alang usab sa atong kapustanan sa tibok niyang santos ng simbahan. O Dios sa kaluoy dawata nga among mga halad ug himua kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kaninyo. ibayaw ang inyo mga kasing-kasing. Amo nang ibayang madto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataw. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan dili lang kay giatagan mo kami sa imong amahanong pagtagad, kundi usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo may banhaw kang Hesus may imong gasa kanamo ug may unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busaw ban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa among pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Diyos sa gagahuman, Puno ang langit ug yuta sa imong himaya usana sa kaitasan. Dahil yung nagaanhi sa ngalan sa Ginoo.
Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu ang pagsantos ni Magasa, o mahimong kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagbasakit sa iyang kaugaling, umikuha siya ug paan, may pasalamat kanimo, may pikas, ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinud-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinud-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao or ng mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ani. Ang pagandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, sa tanang mga kaobispuhan ug mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na silang tanan nga among gihandom karon nining santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy, dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo magagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon nimong ngalan, umabot ka namo imong ginarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno alwasa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa nandautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang harian ug gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, ngayon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug hayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita karon ang atong panaginig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kalugili kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kalugili kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan niya gidapit sa bangkete sa atong Ginoo. Ginoo, dinako ang iyong galawat kanimo, panipamulo mo lamang kung maayo ako. Akto sa Espirituhanong pagkalawat.
Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw ana sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, himua kini misa din among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo, magdala unta kanamo sa kaluwasan ug maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtud sa kahangturan. Sa dili pa ang katapusang panalangin, tuguti ko mga igsuon, isip inyong obispo, amahan sa kalag, dinhi sa Diocese Tagbilaran, nga mo pahinumdom kaninyo nga karong adlaw atong gisugdan ang bulan sa mahal nga rosaryo. So akong dasigon ang matag pamilya ug ang matag usa nga magampo sa Santos nga rosaryo sa matag adlaw sa paagi nga mahigugmaon ug mahinuklugon. Atong pahinumduman ang matag-usa kanato nga ang Santos nga Rosaryo, usa ka pagampo diin kita musubay ug maghinuklog, mamalandong sa mga misteryo sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesus, uban sa iyang mahigugmaon nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria nga ato usab nga inahan. Kita masaligon nga pinaagi sa pagampo niini sa matag adlaw, ang atong kinabuhi usab hinay-hinay nga mahisubay sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesus. Kita usab nagtuo nga ang pagampo sa Santos nga Rosaryo magdala og kaluwasan dili lamang kanato kundili sa atong mga minahal sa kinabuhi. Kaluwasan ilabi na sa ilahang kalag ug kaluwasan usab sa mga kalag nga daghan nga tua sa purgatorio. Again mga igsuon, isip inyong obispo, ako magdasig sa tanan nga magampo sa Santos nga Rosaryo. Matag adlaw, dili lang nining bulan sa Oktubre, kundili matag adlaw sa atong kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang Santos nga misa, dadunta ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Magauban diha ka
kita takaroon.